Dakbayan sa Talisay ug dakbayan sa Sugbo nagtambayayong pagpanglimpyo sa Bulacau River kaganihang buntag. Tumong niini ang pag-rehabilitate sa sapa nga gideklarar nga usa sa labing hugaw nga sapa dinhi sa Sugbo. Si Chona Carion sa report. Bisan kun mibundak ang uwan kaganihang buntag, wa kini makapugong sa paglimpyo sa Bulacau River. Gipangunayan nila ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ug Cebu City Mayor Edgardo Labella ang kalihukan. Ang Bulacau River nagsubay sa Talisay ug Cebu City. Maong angay lang nga ang duha ka syudad ang magtambayayong pag-rehabilitate niini. Lakip sa nang limpyo, mao mga kawani sa City Hall ug ubang mga kawani sa ahensya sa gobyerno. Mato ni Mayor Samsam Gulyas nga bisan kun quarterly sila nang limpyo sa sapa, daghan gyapon ang mga basura nga nahakot kaganihang buntag. Nunot niini, morekomendar ang mayor nga pabutangan og tabo ng taytayan sa Bulacau Bridge ug Mananga Bridge aron dili makalabay sa mga basura ang kasagarang nakasakyanan. We should put penal clauses especially sa patakag labay basura because ang long-term plan is amendments in legislation for penal provisions, and ang third, malakop na gitag ka ng maglabay basura because we can't clean up every single time. Uban ni rin ang Tikiniones, Chona Carion, Balitang Bisdak.